Welcome to my channel, Mahakak Vlogger. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Yan. Shoutout mga kabakak. Ngit-ngit pa. Subidas kabungturan. Nagbisaya sa taron mga kabakak kay puntag sayop kayo. Gitugnaw akong Tagalog oh. Di pa makita. Ngaka eh. Yuhu! Yan. Ayan. Subida. Ngit-ngit pa mga kabakak. Ah. Oh. Ngit-ngit pa. Yan. Shoutout mga kabakak. Ngit-ngit pa. Subidas kabungturan. Nagbisaya sa taron mga kabakak kay puntag sayop kayo. Gitugnaw akong Tagalog oh. Di pa makita. Ngaka eh. Yuhu! Yan. Ayan. Subida. Ngit-ngit pa mga kabakak. Ah. Oh. Ngit-ngit pa. Yan. Nanami sa ilalim ng puting ilaw. Huh! Yan po. Silip-silip muna tayo sa hayag. Huh!
Musabay kag ulit tao dre. Kauyab kag ahat ba? No. Sugot na lang ikag pugos. Patag na. Oh. Ayan. Lumabas na kami sa ilalim ng puting ilaw. So, karon di pa ta maka Tagalog lagi kay hanga kayo. No? Ayan po. Wa sa tay bahak-hak ron kay tugnaw pa kayo. Ha? Mga kabahak-hak. Wala muna tayong bahak-hak ngayon ha. Dahil humihingal pa si bahak-hak. Galing tayo sa kabilang bundok. Ayan. Oh.
Oh. Bakit ka aso? Galit ka ba sa akin? Patay! Huwag kang ganun dyan. Yan, oh, may malaking aso. May malaking aso. Oh. Aso ba yan? Patay! Wala, ihaw na, tribo. Nakik manok ko? Dong jam. Give me dong. Si. Yawa. Ay. Binuang jatuh ki. Sakit yang pinakan.